Pagkalanding lang. Lasos, diri palandaan, unlock na kayo. Yung giri ko sa imo, ang hindi ka diri. Ay, sabag ko kaya. Oh my goodness. Sige, game. Dili mo siya paspas. Ah, dili siya paspas? Ayaw lang, ipaspas ko yan. Hindi na po niya sa 1 second lang ang free fall. After 1 second, slow down na siya. Ay, okay ra. Okay ra. Challenge. Ang jam? Ikaw yung unang Hindi, ambak. ikaw una. Ikaw lagi una. Kinanglan nato na siya. Ikaw lagi una. Una. Kuan, wala na ladies first, kaya di ko lady. Sige na, kinanglan nato to. Para sa ekonomiya. Para sa mga fans. Ano yun? Ayaw ka na ka Hadok ka. Sige, nakauna na ba? Mas laki pa ka sa ako. Sige na. Yung instruction lang, dili pwede ipatasan ka mo na kailangan nakatupa lang o nakahold sa mga jump lang sa nakadito di sa pwedeng naka-dive. Standing position na siya. Kaya? Kahiyo na kayo ko. Nakaihina. Sige na, sige na. Sige na, ikaw na. Ikaw na. Ikaw lagi una. Ito ko na. Sige na lagi, sige na. Sige na ba? Nanglan na to na. Sige na, ikaw na. Ikaw. Purbida. Sige na. Sige na, sige na. Ano? Ang tawad na warang na. Kaya lagi ninyo. Ikaw na. Ikaw lagi una. Sama. Ladies first. Labot ka ganina ka, pamiyak ka karon ako mo ipauna pa ko na. Ladies first. Mo bagin na siya. Na, ito na, ituklod na ya. Ayaw! Ituklod na. Di na. Pag dili ka mo ambak dia, uyab na ta. Karon mga amigo, moambak na si Dindin. Oh, mga higala. Mga higala. Unsa din ni kataas ya? 400 meters? Kaiyo na kay ko. Maambak ka o mag-uyab ta? Ambak! Maambak ta o mag-uyab ta? ituklod siya. Ayaw! Ituklod lagi ya. Dali kay galubat na. Go, Dili lagi. Cherry! Go, Cherry. Go, Cherry! 1, Go! 3. Sige na, ay kadlok. Ayaw kadlok. Ginawag kusog. Dili, ikaw na! Diyan na ka, ituklod sir! Go, Cherry! Ladies first! Sige, Sige. Natakaroon sa drop zone. Alam mo na ni, dili na siya drop zone. Sky. Sky din siya dayo. Sky zone. Zone. Sky zone. Sky zone. Sky drop. Basta ka na mo ambak sa taas kayo higala. Maro kaiyon pero maulaw ta din ni. Dali na, sige. Wala. Dali kay kalabato na, wala may charge. Ala! Okay mga Igson, nakaya ni Jerry mga Igson. Si Boy Bulket di sibat. Ni sibat si Boy Bulket. Karon mga higala, si Daddy Chumi na po ng wambak. Nagtanaw na siya, nagtanaw. Close up. Mga higala, kumaon sa mga ikaw pangitain ng tawanan niyo. Kayon mga ko pero dugangi ba yan ang like taon ni Gala? Dili lalim Para sa ekonomiya. para sa ekonomiya. Malawan mo ko sa partner kung di ko mambak ani mga higala. Magulat ko si Lalom. Ay naiyapi ah, kabalo na bitaw na, tigo. Sige lagi, sige. Pili mo ayaw kay nanan mo pili. Ayaw ginana, straight lang, straight.
Straight lang, straight. Straight. Dali, kay lubat na. Sige na, sige na. Ready na, ready. So mga higala mo to siya ang tawag nila nga Hikog. hiko. One second ba? One Diba? second. Mo nabulag ang kalag gadget na bilin. Napasataas akong kalag. Grabe ang Sa wala pa kasulay, panulay na mo. mga panulay mo. Bitaw karon nata sa last na sa itong drop zone na pud may pinakalas na mong i-try. Anyway, enjoy siya. Ang iyang excitement dili obayran. Sobra ka enjoy. Amot lang basta mix ang feeling, di ba? Di, kulbag ikay siya sing grabe gyud kadlok nga mangurog ang imong tuhod, imong heartbeat murag ay sapa. Nabilin pa gyud akong kalag sa taas pero pag nakasabos ay mora to. Oh, pero nahadlok man ka. Nahadlok man ka. Kung di ka mamakuyab Partner, naman ta. kay kaganina partner. Sa kuan sa kining sa zipline, dual zipline gibiyaan gyud ko nimo pero dinhi gipauna-una gyud ko nimo na. Ladies first man na. Pero partner na atong kanon. Mutay ta sa pika sa drop zone. Dali.